kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo magkabaton og kinabuhi. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Niano sabang atong dulumanon nga giulukan the woman I love, kung ang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini inyong mga iksuon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas o John Lowen Lumanta. Maog gyapoy makiguban kaninyo nining atong Domingo nga edisyon. Nang hinaot kami nga nakamo sumaayo nga panglawas aron andam maminaw sa mga pulo nga atong maluwatan dinhi sumang tulumanon. Igsuon dyan ang imong pagtimbaya sa atong mga suking tigpaminaw. Mayong hapon kanimo Igsoong Veritas ug mayong hapon sa mga suking tigpaminaw nining atong tulumanon ug malipayon nga pagsaulog sa pangilin sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Okay. Kapiestahan no sumala sa gingon sa atong kauban no sigsuon dyan nga malipayong pagsaulog sa kapiestahan sa lawas ug dugo sa atong Ginoo Kristo. Ngano ba igsuon dyan nga ang atong tinuoang Katoliko naghatag man jud og bili ni ining niya na aduna tay pagsaulog sa lawas ug dugo sa atong Ginoo Kristo. Unsa may rational, unsa may hinungdan nga atong simbahan dako kayo ang paghatag og bili nagkahinyog adlaw sa makaron igsuon dyan.
Kay kining maong kapistahan manggod igsuon, usa ka importante kay nga kapistahan simbahan kay si Kristo manggod mismo ang nagsugo nini dito sa katapusang panahapon, mingon siya, buhata kini aron sa paghandom kanako. O gani diya sa San Juan kapitulo 6 bersikulo 51, mingon siya nga, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ug diya sa maura gyapon nga kapitulo bersikulo 56, mingon siya nga, kinsa gadtong mukaon sa akong dugo, ay mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo, ana ay kaluwasan. Matod pa diya sa imong gibasa, brad. O kini ang Eucharistia, source and summit magud ni sa atong Christian life, matod pa diya sa atong catechism. Okay, salamat igsoon dyan. Basin ang uban natong mga suking tigpaminaw, labi na itong dili pa sila relihiyoso kayo igsoon dyan, katubang dili tigsimba or ignon talang bag-o pa lang kaha nakadungog o kining pagtulon ang Kristiyano, nga sa laing pagkaistorya, tingali wa pa nila masayri ba o sa unsamang paagi, no? Nga makaon na to ang lawas ug mainom sa atong mainom ang dugo sa atong Ginoong Kristo. Kay matod palagi niingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pandili kayod mamatay. Basin mangutana sila nga sa unsang paagi nato makaon ang lawas ug mainom ang dugo sa atong Ginoong Kristo. Siya diya sa katapusang panihapon, iyang mikuha siya og pan, may pasalamat siya, yan ang gipikas ug gihatag niya kini ngadto sa mga tinun-an, mingon siya, kini mao ang akong lawas. Sa samang paagi mikuha siya sa kupa, mingon siya, kini mao akong dugo. Sa ato pa naa diya makita nato nga ang pan ug bino gihimo sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang lawas ug dugo. Kay matud pa tong usa ka pare diri sa atong diocese, si Father John Villamil, kun kanang lawas gyud nga lawas atong kanon, murabag ingon pa siya, dili nato makuhaan og utok ang atong Ginoo kay wa magimukaon anang buhi nga kanang lawas. Naagyoy idea nga gipahatag si Kristo na say rason nganong ang pan mo hiyang gihimo nga yang lawas aron atong makaon. Yeah. Yes. Ug atong basahon igsuon dyan, no? Ang Lucas katong imong gipasabot igsuon dyan, no? Para nga itong mga suking tigpaminaw, labi na kadtong mangita yung teksto gud ba kanang letra por letra. Atong palawman ni igsuon dyan, no? Salamat nga na hisgutan dayon nimo, no? Para makauna-una ko nga basahon yun ang maong mga tudling sa San Lucas kapitulo 22. Tudling 14 ngadto sa 20, no? May tungod itong ingon nimo itong balaang panihapon sa atong Ginoo. Okay. Dito man maklaro na to nga sa unsang paagi makaon na to iyang lawas o mainom ang iyang dugo nga nagpasalig ka na to nga makabaton tag kinabuhing dayon kung kita mukaon ug mainom. Matod pa, Lucas 22:14 ngadto sa 20. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kan-ananuban sa mga apostoles, ug miingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo ni ining panihapon sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayod ako mukaon ni ini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kopa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, dawata kini og bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako mainom ni ining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kopa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanilag miingon siya,
Kining kopa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Kining instruction niya dinhi igsuon diyan nga nag-ingon siya, buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. So makita nato nga murag naa sa murag gisugo bitaw sa atong Ginoo. Dili ba ingon nga it is not a suggestion of Jesus. Yes. Hindi siya I suggest nga buhatan ninyo kini aron inyo kung handomon. Wa siya ningon niya. Ang iyang pagkasulti agi nga pagsugo. Command. Buhata kini aron paghandom kanako. Sa ato pa buot ang atong Ginoong Hesukristo nga siya atong handomon pinaagi ni anang iyang gibuhat. Nabuhat ta kini unsa man to iyang gibuhat? Nikuha siya og pan. Ingon siya kini mo akong lawas. Yes. Mikuha siya og kupa nga naay bino. Ingon siya kini mo akong dugo. Sa maud ang paagi atong handomon ang atong Ginoong Hesukristo. Ug kana sugo niya, dili niya suggestion. Ug ang nakaanindot pagyudigsoon diyan nga ang paghandom usak ka bangkete. Nga naman kay makaon na to iyang lawas. O may no mangyang dugo. Ito pa mahulagway na to ba nga sama bag usak ka kana bang pamilya nga pananglit ang anak naka-graduar ba pananglit sa kining elementarya or sa high school. Then pagpasalamat dunay gihimong bangkete. Party. Then sa usalo may pagkaon ana. Pero kining ni adinhi sa Biblia o kining atong giiskutan karon bangkete kining espirituhanon nga ang atong makaon nagpasalig kanato kinabuhing dayon. So bangkete nga maugyoy gusto sa Ginoo ba nga matambungan nato. Pinaka numero 1. Mao man gani igsuon diyan kining atong kinibang santos nga misa mao man no atong makaon ang lawas ug mainom ang dugo sa atong Ginoong Kristo diha man sa santos nga misa. Okay, ang santos nga misa naaman diha ang kining niya. Eucharistia, no? Napod noon ang liturgy of the word, no? Before sa liturgy of the Eucharist. Liturgy of the word man pagbasa sa pulong, sa ebanghelyo. Dayon ayha na dayon. Magkaon na to ang iyang lawas ug mainom ang iyang dugo. O nahinumduman ako igsuon diyan nga kining aktuha sa atong pagtuo. Kung mosinati ta niini, mutambong ta sa misa, nakatambong ta og kana bang pagsimba nga kanang gitawag nato sa teolohiya og highest form of worship. Kung mutambong guta sa misa, ato yung maisip nga highest form of worship na. What do you think igsuon dyan? Nganong highest form of worship? Highest form of worship siya tungod kay ang atong gihalad sa atong Dios. Si Kristo nga atong gituuhan nga Dios. Sa ato wala man lain nga maka kumbaga worthy sa Dios kun dili siya mismo. Yes. Pusa ang atong gihalad, body, blood, soul, and divinity of Jesus Christ. Ang pagka-Diyos ni Kristo, atong gihalad sa Ginoo. Muna, nahimo siyang highest form of worship. Kay ang Diyos, atong gihalad. Yes. Tingali mo ingon ang uban na ito mga igsuon dyan nga. Naaman sa Book of Hebrews. Nga kanang paghalad-halad, wala na katong mga halad pananglit sa daang testamento. Sige sila halad-halad. Iklaro sa Book of Hebrews nga wala na nang halad-halad kay giwala na. Gituma na ni Kristo. Kay Jesus died once and for all. No? Katong gihimo ni Kristo nga pagpakamatay. Katong paghimo niya atong iyang mga gipanghimo nga atong mabasa din sa Bagong Testamento. O man to'y silbing putli nga halad nga dili na kaparehasan. So ang halad ni Kristo katong iyang gihimo katong iyang kamatayon bali igsoon diyan kasar kato katong halara o didili na matod pa sa Book of Hebrews ang pagsubli-subli ini. Gusto may atong ika tuwagan na igsoon diyan.
Ang ako ana, wala man nato giusob ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Atong gihandom kadtong iyang gihala dito sa cross once and for all. Maorang sakripisyo, one and the same sacrifice, pero kinilang atong sacrifice unbloody. Okay, katong sa unang panahon, ang gihalad gud sa una sa mga Hudiyo, ito ilang gihalad katumangong mga lamb, no? Yes. Ang mga lamb nga bisag unsaon og halad dili man gyud to makakuan sa sala. Ingon gani si Jesus, dili ko ingon gali ang atong Ginoo diya sa Biblia kasulatan unsang bersikulo na ba. Naningon siya nga dili ko mahimuot sa mga halad sinunog. Dili ang kaluoy ingon siya inana. Kano man kay katong mga kung ang dugo sa mga karnero dili man gyud na makapawala gyud sa sala. Kining bag-ong sakripisyo karon nga mao sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo, mao gyud nakapawala sa sala kas-a nga sakripisyo. Ug katong maong sakripisyo kitang mga Katoliko ni sunod lamang ta sa giingon sa atong Ginoo, buhata kini aron paghandom kanako. Yes. So bali sa akong nasabtan sa imong gipamulong igsoon diyan nga ang dili na ipasubli nga halad kadtong dugoon. Yeah. Kadtong dugoon nga halad sama lagi sa gibuhat sa mga Israelita sa una nga mopatay sila hayop. Isip halad nila silang mga sala. Na humanato na tuman sa tong Ginoo si ang kamatayon. Kadtong putli nga halad kadtong iyang kamatayon mao man toy silbing katumanan. Nga mao gyud toy makalimpyo sa atong mga sala. Kadtong iyang kamatayon, duguon nga halad. Kanang atong Eucharistia o kanang atong Santos nga misa, no? Asa akong nasabtan sa imong pamulong igsuon diyan, dili na duguon nga halad. Halad na siya nga gihandom kadtong kas-ara nga halad sa atong Ginoo. Sa atong Ginoo si Kristo sa tupa. Mura ba og kanang pagpahinabo sa atong panahon, mura gi sanay sa laing term ana diyan. Kanang gatong kas-ang nahitabo sa una nga atong gi-present pa, atong gi presentar diya sa atong matag misa nga paghimo. Na ato'y termino na. Ato'y term na. Narasaon dila pandit na ako balitok. Maulagi. Atong iklaro nila nga ang duguon nga halad mo'y kas-ara. Pero ang dili duguon nga halad gisugo sa Ginoo nga ipabuhat, ipahandom. Kining iyang giingon diri, ingon siya, buhatan ninyo kining aging paghandom kanako. Lucas 22 tutling 19, no? Lucas 22 tutling 19. Mao na nga magsigi ta og misa halad paghandom. Halad paghandom, dili halad nga pagsubli og patay sa atong Ginoo. Mao. Dili na mao. So atong klaro na itong mga suking tigpaminaw igsoon dyan nga kadtong dili na ipasubli-subli nga halad, kadtong halad nga dugoon. Pero ang halad nga paghandom gisugo na niya. Ang dili na dugoon nga halad iyang gisugo. Kita mga Katoliko nagsunod lang ta sa unsay gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kita ang ngay mangyud maghandom kaniya atong sundon ug unsay iyang giingon. Yes. Kung paunsa nato siya handomon. Og pinaagi nga sa atong Santos nga misa diha ato siyang gihandom. Yes. O mao lagi in reiteration o pagsubli nga importante kayo nato ang kanang pagtambong nato sa Santos nga misa lagi kay diha man nato makaon ang lawas ug mainom ang dugo sa atong Ginoo si Kristo. Ang ipasaligan dag kinabuhing dayon. Dayon igsuon diyan sa akong paghunahuna pod nganong na highest form of worship gawas atong imong giingon tungod kay gihimo nato ni katiling banon. Tinaghan kay sa ato gong na hibaw-an igsoon diyan nga kining mag-worship ta magsimba ta sa Ginoo adunay tulo ka klase ba, tulo ka dagway. Una kanang gitawag nato kanang musimba ta sa Ginoo individual nga pananglit ako sa among balay usimba ko si Ginoo, mag-ampo ko si Ginoo nga kamirang duha. Maging-istorya ko si Ginoo. Pero dili na siya igo kung kana rapod akong buhaton. Kay doon naman ko'y pamilya. Dapat nga maghimo po ko kana bang buhat nga mag-ampo ko uban ang akong pamilya. Meaning kanang family prayer.
Ingon pa si the late Father Patrick Peyton igsoon dyan, a family that prays together stays together. So kung mahimo nato ang individual prayer, himuon po nato ang family prayer kay naman tay pamilya. Gusto ang Ginoo nga magampo ta nga uban pud ang atong maghiusa ta sa pamilya. O kung nahimo nato ng duha nga nakaampo ka sa Ginoo nga ikaw ra og nakaampo ka sa Ginoo nga uban ng imong pamilya, gusto pud niya nga kanang kauban nimo ang daghang tao. Kanang hiniusa ang katilingban. Ano gitawag na to community prayer. So sa akong kabahin, mas bugat. Na ako'y ikadugang ana, Brad. Sige, isun dyan. Kay di ba diya sa Santos nga Misa ato manggihalad ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo? Kung kita katilingban anaa diya sa Santos nga Misa, unsa maning katilingban? Di ba ang simbahan? Yes. Kolosas 1:18, mao man usab ang lawas ni Kristo. Nga sa in technical term gitawag nato the mystical body of Christ. Yes. Yeah. Nganong ato kining i-remind dinis tong tulumanon igsoon dyan, unang-una tungod kay kapiestahan sa iyang lawas o sa dugo atong gigahin karong adlaw o ato puning halad igsoon dyan ngadto kaniya no sa Dios nga unta kining atong tulumanon karon bisang gamay lang maka-remind ta makapahinumdum tas tong atong mga igsuon nga tingali nakalimot unsa ka importante ang pagtambong sa Santos nga Misa no kay daghan sa atong mga igsuon diyan nga wala lang gyud sila maguna-hunaan ng pagtambong sa Misa. Sakto. Wa sila maguna-huna nga ana ay kalan-on diya sa Santos nga Misa nga importante kaayos nga tanan sa atong kinabuhi. Kay mo man kana ang atong gidawat ang pan nga naghatag sa kinabuhi ingon man gyud si Kristo nga insa tong mukaon sa akong lawas dili gyud mamatay. Yes. Importante kayo. So munay kanang spiritual food. Yeah, nahinumdum po ko ang mga pulong sa Mateo 4:4 nga ang tao dili buhion sa tinapay lamang kundi sa matag pulong sa Diyos. So meaning duha ka klaseng pagkaon atong kanon para sa lawas mo nang manrabaho ta o para sa kalag. Sa ito pa aron mahimsog nga itong kalagkaon tag mga pulong sa Diyos paasa ta sa Biblia. Then labaw sa tanan dili lang kay pulong nga word nga atong basahon aron mahimsog ta sa mga panguna-huna makatuntaon sa mga pagtulunan sa Dios labaw sa tanan nagi pagkaon nga kanang lawas gyud dugo gyud nga iya yung ipakaon sa bayon sa panog bino nga diha rabagyo nato makaon diya sa Eucharistia o sa atong Santos nga Misa igsoon dyan. Kimo may gingon sa Ginoo nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako nya wa may laing teksto sa Biblia igsoon dyan nga gihulagway nga asa nato makaon yang lawas ug mainom ang yang dugo igsoon dyan. Didto ra gyud sa unsa gihimo nila sa Last Supper. Yes, kanang atong mabasa sa San Lucas Kapitulo 22 tudling 14 ngadto sa 20 so dyan. Brad, kung pananglitan na ay mangutana, ingon lawas ug dugo sa tong Ginoo nganong ang gidawat nato diha sa misa lawas raman ang pari ramay inom unsa may imong kuan ana na siya nga pangutana igsoon dyan gani na hinumdum ko na aputin ng utana ana diri atong wala ka no o nahinumdum ko natubag na ko to apan doubt ko kung nakapaminaw tong utana kay na delay man ko na ko tubag kay nauna tong pangutanahan din itubag na ko pagka Domingo na or Sabado ba to dili ko sure nga nakadungog tong nagmutana basig na minaw siya ron salamat nga imong gi-remind ko ana nga pangutana okay nga naman tuod na no nga ang ihatag spari nato steya naman no pan wa naman to paimnas bino no makulangan ang ato na igsuon diyan simple ra kayo human sa konsagrasyon sa pare sa pan mahimo ng tibok nga lawas atong Ginoo. So sanglit tibuok nga lawas atong Ginoo. Buhi nga lawas sa Ginoo. Naana di ang dugo. So kung makaon nato ang pan nga nahimo ng lawas atong Ginoo nga buhi, ug mayong gitag buhi na ang dugo. So kung para atong makaon diya nga nahimo ng lawas nga buhi sa atong Ginoo nga naay dugo di na makulangan igsoon diyan. So kung nagtuo ta nga buhi ang maong lawas ni Kristo, baday buhi nga lawas nga walay dugo. Yes. So naa na diha ang dugo.
Dayon naapay laing reason na naigsoon dyan. Gitagaan ta sa Ginoo o kana bang paghuna-huna ba ang atong mga kadagkuan sa simbahan. Gitagaag kini bang libre sila mo huna-huna og unsay kanang maayo gyud nga himuon nga baga practical reason. O practical reason ba nga. Kay tungod sa gahom si Ginoo, kung pananglit ang bino kinahanglan yun, dili pwede nga bisag pana lang. Ang may tabo igsuon dyan, unsa kadaghan si binong andamon. Dagan ug daghan kay manambong sa misa. Unsa kadaghan ikaw na sakristan medyo kay igsuon dyan. O daghan kay matambong sa misa, unsa kadaghan si binong andamon. Ilabi na gyud nga diri landaan sa atong katedral. 8 ka misa sa usa lamang ka Domingo ha. Then sa ordinaryong adlaw 4 ka misa sa ordinaryong adlaw. So kung kanang tanan paimnon, sus dako gyud og magasto kay kanang usa ka bino sa mompo or eminensya, mga gatos man na kapin, no? Yes. Ang pakanon nimo unsay kapapilay ka capacity mo, abot siguro naglibo ng capacity sa atong simbahan. Siguro okay. Para sa atong pagunahon good, labi na nga ang simbahan gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot, authority, no? Nga gihatag sa simbahan nga bisag unsay inyong idili na ko sa langit. Bisag unsay inyong itugot na ko sa langit, kana sa Mateo 18:18. O gigamit ng gahuma sa simbahan diha gyud sa paghuna-huna niya unsay gyud pinaka maayo o magiskot. Wala pud ta didi sa Ginoo nga atong tagaagbilin ng economics po. Ekonomiya ba? Nga maka-ekonomiya po tariya sa simbahan. Kay bisan sa atong panginabuhi na magyud na makatarunganon magyud nga kinahanglan mag-ekonomiya ta. O wala mag-ingon ang atong Ginoo nga diya sa atong simbahan pag kung magmisa ta nga dili ta mo gamit og ekonomiya o economics. So kung maayo nang mag-ekonomiya, maayo na ato pong i-apply diya sa simbahan. Unya kanang atong kung mogamit man ganitag ekonomiya, kana pong dili mo sumpaki sa unsay gisulti sa balaang kasulatan. Correct. Sa pagtulun-an sa atong Ginoo. Naklaro nato nga dili mo sumpaki igsoon diyan kay human lagi sa konsagrasyon sa pare sa pahan mahimong tibok nga lawas sa atong Ginoo nga buhi. So buhi nga lawas meaning nanan diha ang dugo. So bisag panda pahungit sa pare nga mahimong lawas, tibok lawas atong Ginoo, di gyud ta makulangan ana igsoon diyan. Wala gyud nay kulang. Pero diha sa pag kuan jud ang pare naa gyud ang duha ipakita. Kanang pagkonsagrar gali igsoon diyan nga naa ang panda ang bino kay mo man gyud instruction sa Ginoo nga naa gyud na. Then napod gani igsuon nga naapoy kanang health reasons, no? Kung kupa kinahanglan nimo tagaag baso tanan, no? Yeah. So then kung panlitan na mo gyud po yung mga health reasons nga di gani ka mo inom og lain-lain nga baso. Hinoon dili kay na mo gipahimog ata nato, pero usa po na sa gihuna-huna pod. Yes. Napalay SARS. Na bitaw nga kan. Muna nga kung atong tuhuan ng gihuna-huna sa uban nato mga igsuong nahimulag nga kulang ang gihatag sa pare. Mahimong ang pagpakita makita nimo mayong kakulang kay wala gihatag ang bino, pero spiritually o kana bang kung atong sabton pag-ayo unsa nang Eucharistia, unsa nang makaon nato diha sa pan nga mahimong lawas, kung sabton nato pag-ayo igsuon diyan ug unsa nang naa diha, unsa nang mga elemento diha, di gyud ta makaingon nga kulang. Kung na huna-huna pud sa simbahan nga kulang ang atong makalawat kung paano mo ihatag sa pare, dili na niya himuon dyan nga dili ta tunulan o paimno ng bino. The fact nga nakahibalo siya nga bisag panra ang ihatag nya naa na diha ang dugo kay buhi man nga lawas ni Kristo. So wa magunahuna ang atong mga kaparian, mga kaobispuhan, Santo Papa nga makulangan ta. Ang ato ra mga igsuong nahimulag mo'y nagunahuna ana nga nakulangan. Pero ang atong mga pare, obispo, Santo Papa was nagunahuna nga nahikawan ta sa dugo sa atong Ginoo. Gani po igsoong veritas kung kanang misa nga gamay ra ang nanambong, naa po pwede nga kalawaton
ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo in both species na ay mga misa na kung gamay lang. Yeah. So ito pa, gigamit lagi ang economic reason iksun dyan. Kung daghan na, mo nang magkahuna-huna na pod ang atong mga kadagkuan na bisag pa na lang kay total naman gihapon ang dugo das Ginoo kay buhi gud nga lawas. Pero kung gamay ra og daghang binod diha atong ipakuan both species ang ihatag. Pwede na. So I don't think dyan nga dili madawat na nga kana bang pagtulon-ana ba no? Kay very reasonable jud kayo. Kay kung moingon ta nga dili pwede na, that means di da ipagamit ang economics. Sige no. Pero I don't think so nga ang economic ikson dyan mo magaling na imong kurso sa kalibutan mo na imong gitun-an. Gitun-an nato na kay mo man ay maka upsize atong panginabuhi kanang ekonomiya. So kung usa sa reason sa atong simbahan nganong giingon ana nato na for economic reason, so I don't think so nga masuko ang Ginoo na ikson dyan. Especially nga for spiritual reason, di man gyapon ta makuwangan. Dili man gyapon sayop. Di man gyapon sayop. Ug unya dyan ako'y na hinumduman nga teksto sa Biblia. Yang kana bang halad diya sa misa nga dili na dugoon. Nga kinahanglan mo tambong kita gawas nga atong makaon ng lawas o dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay dunay mabasa nato sa Biblia nga usa ka tagna nga naghulagway gayud sa santos nga misa. Halad nga putli. Aron pod nga ang atong mga suking tigpaminaw makaingon sila, di gyud ta kaikyas anak kay mao gyud gitagna na sa Biblia nga naa gyud putli nga halad. So nasa Old Testament. Nasa Malakias 1:11. Aniya atong basahon igsoon dyan sa King James Version. Malachi chapter 1 verse 11. For from the rising of the sun even unto the going down of the same my name shall be great among the Gentiles, and in every place incense shall be offered unto my name, and a pure offering. For my name shall be great among the heathen, said the Lord of hosts. Now, atong mas bunigson dyan. For from the rising of the sun, ito pa, gikan sa pagsubang sa adlaw, mo ba na dyan sa Binisaya? Pagsubang sa adlaw, pag-rise. Even unto the going down of the same, o kanang pagsalop. Sa adlaw. My name shall be great among the Gentiles. Ang akong ngalan na imong kanang bantugan. Nabantog. Diya sa mga hintil. In every place. Sa tanang mga dapit. Incense shall be offered. Ang insenso gi-offer. Unto my name. And a pure offering. Ang putli nga halad. Putli nga halad. For my name shall be great among the heathen, said the Lord of hosts. Na ay putli nga halad nga pagaymoon igsuon dyan nga gikan sa pagsubang sa adlaw ngadto sa pagsalop. Ito pa adlaw-adlaw din na gihimo, brad. Adlaw-adlaw di nga klase sa halad. Unsa man ning halara nga gitagna nga matuman nga adlaw-adlaw. Kita sa Katoliko adlaw-adlaw man ta nagmisa. Na ay buntag nga misa, na apoy sa gabi. Pananglit ang pare mag misa sung buntag. Dayon pagkagabi na to butang ta mga tulog ta to apoy gamisa dito sa laing dapit. Okay, kining gabi dire pwede buntag mo na sa pikas bahin sa kalibutan. Munang makapangutan na ko igsuon dyan sa ito mga suking tigpaminaw, labi na sa ito mga tigpaminaw nga nahimulag. Unsa maning halara nga natuman sa atong panahon karon. Nga adlaw-adlaw sa kaputli nga halat nagihimos mga kahintilan. So dili day mga Hudiyo ang naghalad, mga Gentiles. Mga dili Hudiyo. So
Unsa ka no para nila igsoon dyan kay para nato mga Katoliko may laing katumanan kini mga santos nga misa. Nya di pa gid nato makita naggamit og insenso. Yes. Di sa atong misa nagamit man tag insenso. Nya pure offering. Yes. Natay Lamb of God ng atong Ginoong Hesukristo mismo. Correct. Unsa ka na sa ilaa? Muna atong pangutana na sila igsoon dyan, no? Maghulat ta sa text message, no? Kung naabag yun kay basig na ilain. Kay para na ko igsoon dyan, wa yung laing mahuna-hunaan ako nga putli nga halad nga gihimo adlaw-adlaw gikan sa pagsubang sa adlaw ngadto sa pagsalop. Wa yung laing katumanan para nako kanang atong santos nga misa. Na. Muna nga ang atong mga igsuon puron bisan dili lang mga nahimulag igsuon dyan, bisan mga Katoliko. Kay daghan kaayong mga Katoliko ron nga di na motambong sa misa. Sakto. Wa na sila magunahuna nga naay bangkite nga giandam kanunay ang Ginoo. Na gani uban mo na man tudog simbahan igo ra mag ampo ay parihara man daw. Yes. Parihara man daw igo ra magnobena pero dili mo tambong og misa. No. So pagtuktok pod ni sa kasing-kasing antong mga Katoliko Yes. nga dili tig simba. Ato lang yung i-remind sila igsoon dyan katong tulo ba nga classes pag-worship na to sa Ginoo ba? Pagsimba. Una, individual. Ang uban na to mga igsoon dyan, di sila matambong sa misa kay para nila nga igo na nga magampo ko sa Ginoo nga ako ra usa. Igo na ang personal relationship, no? Oh. Ang kuan ana ang nakakulang ana igsoon dyan kay ang Ginoo dili gusto mulantaw lang diha nga punto nga ikaw magampo nga ikaw ra usa. Kay gusto ang Ginoo nga magampo pug ka nga hiniusa ang imong pamilya. Family that prays together stays together. Unya dili pagyud igo nga kung magampo ka nga ikaw rang usa og kauban nimong pamilya. Na member man kas katilingban. Na member man ka sa church sa gagitukod ni Kristo sa simbahan. Gusto pud ang Ginoo nga makita ka nga musimba niya nga kauban ng imong mga kauban sa pagtuo. Nga makita ka nga musimba ra gyud nga katilingbanon. So kanang tulo simba ka sa Ginoo nga ikaw ra usa, simba ka sa Ginoo nga kauban imong pamilya, ug musimba ka sa Ginoo nga kauban nimo ang Katilingban. imong katilingban. Kay ang simbahan lagi katilingban man igsuon diyan. So kadtong mga igsuon natong Katoliko nga wa na musimba, naagay kulang sa ilang kinabuhi igsuon diyan. Dako kayong kakulangan. Dayon kining Malakay 1:11 dapat yun nga maghinuktok ta niini. Putli nga halad ang hisgutan nga gihimo kikan sa pagsubang sa adlaw ngadto sa pagsalo. Mo bitaw Brad nga akong nabasahan atong imong mga websites nga gihatag nga kadtong mga kanhi mga pastor sa laing relihiyon nitambong sila sa misa, labi na si Scott Hahn. Yes. Nakaingon gud siya matag lihok sa misa. This is biblical, usa na gani niya na ang paghalad nga may insenso. Kay kita sa atong kung kita sa atong solemn high mass maggamit Yeah. magitag insenso. Nakabasa ka ng libro ni Dr. Scott Hahn igsuon diyan kanang The Lamb's Supper? Wala pa. Akong wala. nabasahan ang akong idea gikan sa iyang libro nga Rome Sweet Home. Yeah. Oo, mo ta akong Nga nabasahan. akong nasabtan igsuon diyan nga kanang motambong kuno sa misa, murag nagbasa sa libro pinadayag. Oo. Revelations, Book of Revelations. Mm-mm. Okay. Gihulagway ni Saint John sa Book of Revelation nga kung atong masabtan yun ang unsa nang himo das misa, murag tuas langit igsoon diyan. Mao. Kana sige lang kay magtuon sa kuha nag-ayaw unsaon na pagpresentar igsoon diyan parang ma-share Pero po na nakabantay ko ana sa Lamb's Supper pero diya sa series sa EWTN. Usa mas maayo gyud nga motan-aw ta sige anang EWTN. Gani ningon to si Professor Scott Hahn igsoon diyan. By the way, kini siya igsoon diyan kanhi Presbyterian minister. Nga karon usa nakabanggiitang Katoliko manalipod sa pagtuo. Kani adto theologian sa Presbyterian Church. Yeah. Karon nahimong theologian Sa Catholic. sa Catholic Church. Muna no. Unya usahay ba kining atong pagkatawhanon diyan kini bang mura batag ma-envy ba ta or masina ba ta o mura batag may pasiskatan nga dili na Katoliko sa una, may laki pa mahinoon nun sa tinuo ang Katoliko. Sakto. Ako noon si Veritas nga nagdako kong Katoliko, mateng gamay ra man kay niya kung nahibawan. Murag makaanak ba ko igsuon diyan. Ngano ka po nang inana no nga sa atong simbahan karon katunang kusog kayo mo barog sa pagtuo, kusog kayo mo defend. Magsuri-suri pa man gani may tungod sa ilang conversion para itudlo sa mga tao. Sila na noon nangusog ang katunan nung binunyagan nga gikan sa pagkabata.
mo naman oy murag hinay-hinay sa Oo pagtuo. lagi. Kay sa akong kabahin dyan, og akong pasignunutan akong pagkatawhanon, pero kung maibog nila bang, bale, di lang kay si Skathan dyan. Si Marcos Gruday, Presbyterian Minister gapon so. Steve Ray. Oh, si Steve Ray nga kanhi Baptist. Okay. Si kanang nasa Catholic Answers nga sige jud ko kadungog da sa internet si Tim Staples nga kanhi kanang minister sa Assembly of God. Kato si Robertson Jenes, former Protestant radio preacher gyud. Napuros na sila sa mga Katoliko ron, maminaw ko nila makaingo pastilan. Layo ra man ko ani. Magaingon ko ba mutungtong nagali ko radyo, mga has nagali ko share din sa mga pagtuong Katoliko. Pero di ko dapat maghambog kay akong itandi ang akong kahibalo nila may ko oy di ko dapat maghambog kay layo ra kay ko. Kana lang si Professor Skathan. Kana laging santos nga misa igsoon diyan nakaingon gyud siya nga. Kana ko nung misa nato kumutambong ta kalabi na kung solemnly nato gihimo ang misa mas kanang santos nga misa kono heaven on earth gipanaging niya nga langit diri sa yuta kay kana kunong gipangbuhat nato jas misa na kuno na mga teksto diri sa Biblia nga gihulagway Di sa gipadayag, no? sa gipadayag di pa ko anad man ko dyan mo nang magtuon sa ko maglumba ka tang duha ikaw po assignment na nimo assignment po na nako Pero ganahan ko makakuha ng libro nga The Lamb's Supper lagi Supper. Ya, atong mga suking tigpaminaw po rin sun dyan hangyo na basik sila may una makapalit ana ba okay diri sa tuwas dipolog ako kitag baligya ana Wala po na sa National Bookstore. Orderon mangguna gikan sa gawas kan po. pero I'm very sure kung gusto sila ana igsuon dyan ana lang sila sa EWTN catalog bisan dito sa catholic.com pod kanang catalog dyan kanang mga baligya nga mga articles kung order sila siguro gyud silang kadawat anang libro ha. Galing ako di magkukuki order dyan kaya mo ko'y kwarta $1 mo gano'n ako kayo Mahal. may enda tog natin mga amigong nas gawas ba no Pero kung imo pong paliton, worth po. Wala po di po masayang imong gigasto. yeah. Naay listener na to ron nga nakapalit dyan i-share nila na to ato deng i-share dili di katabang ko sila appeal igsoon dyan Wow. mo na nakanindot sa kanabang networks atong pagtuo kaya kini atong gihimo actually dyan sa simbahan networking man Wow. nakadungog tas mensahe atong ipaambit katong nakadungog pod mo paambit Ambit sa network gyud Daghan ta makabalo may tungod sa atong faith. mura gyud computer igsoon dyan pero kung dili ta magpa-network di ta magpagamit sa Ginoo sa iyang networking na wala igsoon dyan nakaroon na nataas kaya natugtuki na dyan anyway hauman sa atong pagsaulog ron sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo o dili nato makalimtan jud igsoon dyan kung ato galing gitagag importansya ang lawas ug dugo sa atong Ginoo di gyud nato makalimtan si Santa Maria Mama Mary kay kung atong nahunaon ang istorya sa kaluwasan igsoon dyan asa kuwaan ni Kristo ang iyang lawas Kang Maria. o ang iyang dugo nga gigamit sa pagtubos kanato o pagpakaon kanato igsoon dyan humilain gikan sa kawoman gikan sa kababae igsoon dyan muna nga ang tinuang Katoliko kung baga magdebosyon ngadto ni Kristo i-appeal gyud ang kanang source sa humanity ni Christ Kay ngano Igsoong Veritas kay gihatag sa atong Ginoo gihatag sa Dios ang iyang lawas gipaagi man niya sa usa ka babae nga atong mahal nga Birhen Maria. So dili sayop nga kita usab kung mag-ampo kita ngadto sa Ginoo ipaagi nato sa atong mahal nga Birhen. Kaso lang igsoon dyan kay mura ambot og kinsa kay hinungdan ani ba nga sa ato mga igsoong nahimulag ilamang lainon og sagot igsoon dyan mura man nga gikumpetensyaan si Kristo ni Mama Mary kung magdebosyon punta ni Mama Mary igsoon dyan siya may kasulti ana mura ba og kung magdebosyon punta ni Mama Mary mulutaw mudaghan ang atong manluluwas ba daghan na atong gituhuan unsa o man nato sila pagpasabot ana igsoon dyan nga dili maingon ana ilang hunahuna Nakapaminaw ko Brad atong imong gi-explicar sa niagi katong latria, hyperdulia ug dulia nakapaminaw man ko ato og ang highest
form of veneration katong hyperdulia gihatag sa mahal nga berhen. Kini dili sayop tungod kay naaman diya sa Biblia ingon si Anghel Gabriel, Maria ang Ginoo anaa kanimo. Yes. Sa to pang atong nagampo kita kang Maria tungod kay ang Ginoo naaman kang mahal nga berhen Maria. Yes. Where kung asa ang atong Ginoo kung asa ang mahal nga berhen to asa bang Ginoo matud pa sa giingon sa mensahero sa Ginoo nga si Anghel Gabriel. Og kining ato gud nga pagdebosyon kang Maria, it will lead us to Jesus. Correct. Mo na giingon nga to Jesus through Mary. Through Mary. Yeah. Dili kay moingon tag to Mary ra gyud. To Mary. Oh no. Di ba na mag-end kang Mary? To Jesus through Mary. Nga nganong nagdebosyon ta ni Santa Maria tungod sa iyang anak nga moy atong gituhuan. Wala tay ginahimong dili pwede nga magdebosyon ta ni Santa Maria nga dili mo sangko ngadto sa Ginoo. Gidiscourage puta sa atong mga pare ana igsoon diyan. Nga kung magdebosyon ta ni Mary taman ra pud ni Mary nga dili mo lahos dito sa atong Ginoong si Kristo. Kung gani atong studyuhan ang mga pag-ampo nga pahinungod kang Maria, dili man magtapos kang Maria. Yes, na amang gigiingon nga sa atong mga pag-ampo alang kang Maria, mayon igampo mo kami. Yes, correct mo. Kana may tuod dyan na atong ma-explicar na sa atong mga suking di paminaw. Para ma-erase, maburas sa at panguna-una sa atong mga isung na himulag nga ang atong pag-ampo ni Santa Maria parehas sa atong pag-ampo sa Dios o sa Ginoo. Di na mawigsoon dyan. No? Kaya kung mag-ampo ta ni Mary, ang atong pulong gamiton, Mama Mary, igampo mo kami or iampo mo kami. Kaya asa man siya mo ampo dito sa Ginoo. So sangpit tuod kang ni Mary pero ato man siyang gihangyo nga iampo ta nga to sa Ginoo. So to Jesus through Mary. Dili gyud nga tama ni Mary. Pero kung si Kristo nanggali mi atong hisgutan mo dagtapangi kami, panalipti kami, kaluy kami tungod kay si Jesus God man. Pero kung santos na, moingon iampo mo kami. San Vicente, iampo mo kami. Siya pa ng San diya. San Juan. San Antonio. Nga atong tawagon ni Igsoon dyan. Ang atong pangayoon nila nga iampo ta nila. Wata magtuo nga sila Dios. Kung ato bitong tanahon diya sa litania sa mahal nga berhen, makita man nimo kung magisgot na Dios anak manunubo sa kalibutan, kaluyan mo kami. Dios Espiritu Santo, kaluyan mo kami. Santissima Trinidad Dios nga usa, kaluyan mo kapag abot sa Santa Maria, igampo mo kami. Igampo mo kami. Jadi dako kay kalainan. Oo. So ang mulutaw ani igsuon diyan nga kanang atong mga igsuong nahimulag nga ilang giparehas ang atong approach ba ngadto ni Mary o ngadto ni Christ ilang iparehas. That's wrong. Di gyud na mao. Dili gyud na pagtulon ang Katoliko nga ang atong approach ngadto ni Mary parehas sa atong approach ngadto ni Kristo igsoon diyan. Kung naapoy Katoliko nga nagsimba siya ni Maria, kanang Katoliko nasayop yun na siya. Kaya dili man yun, wa man ta nagtudlo nga simbahon si Maria. Hinoon dyan, kana galing simba. Medyo dako kay ng istorya hono ni igsoon dyan kay. Imo nang nadiskusan ni Agi. Yes, ang pagsimba. Depende na siya sa paghatag na tugmining. Okay. Hinoon sa atong panahon karon dunay move nga gi-stricto na for latria. Oo, latria. Highest form of worship. Pero historically kanang worship dili lang kay latria na siya gigamit. Gigamit po na siya sa dulia o hyperdulia. Pero parang dili ma-confuse ang mga tao mo nang gitagsa-tagsa na lang yun dyan. Pero later on ato ra nang sublion niya kung mo-touch na po tagbahin anang pag-worship. Okay. So dyan, pipila na lang yung kaminutos. Hebilin sa atong tulumanon karon. Unsa pa kahano sa imong na igsoon dyan nga dapat mapahinumdum nato sa mga suking tigpaminaw. Alang niining atong pagsaulog karon. Ato na lang yun yung isentro sa atong pagsaulog igsoon dyan sa lawas ug dugo sa atong Ginoo kay kini pong mga pangutana dinhi igsoon dyan di na po ni siya kaayo kuan gyud no gani wala na ko mabutangi og number pero mahitungod ras kuan paghugpong sa Biblia og naagi ko separate topic ani about the Bible pagkahugpong ug kini pong pagka magkanunayon sa iglesia pwede we ato ning isaad ugma nato ni tukion pag-ayo napaka-excellent napaka-ugma yes
So katapusan na nako og So, mga igsoon. Imong panapos sa atong mga suking tigpaminaw karon dyan, palihog. Tugod karon kay nagsaulog man kita sa pangilin sa lawas ug dugo ni Kristo. Dili lang sad karong adlaw nato pasidunggan kanang lawas ug dugo. Ang pinaka-importante gyud sa tanan, matag Domingo, nga musimba ta matag Domingo. Pero mas halang don kung adlaw-adlaw kita musimba mo kalawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga worthily, tungod kay siya mismo nag-ingon, siya ang pan nga naghatag sa kinabuhi ug pinsa tumukaon kaniya makabaton og kinabuhi. So mora to, Brad. Okay. Daghang kay salamat igsoon dyan. Salamat yung kay kung nakauban ka na karon samtang wa pa ka mabalik dito sa Manila. Okay. Okay, no? Mga suging di paminaw sa dili patahingpit magbulag-bulag karon sa kainginan. Ayaw ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network o EWTN kung Eternal Word Television Network. Nana siya sa atong cable TV kung nakasubscribe ta sa cable. Niya sa atong nahibawan na siya sa Channel 48, no, sa atong Orient Cable Dipolog. Og na sa Channel 61 diya sa atong People Cable TV diya sa Katipunan. Og sa wa pa jud nato masubay diya sa Dipolog City Cable, nga kanhi Phil Products. Kung sa na siya nga channel. Ganina atong nasaksihan ang pag-replay sa katong episode ni The Journey Home diin ang guest kanhi usa ka Church of Christ minister nga si Bruce Sullivan. Katong iyang testimonyo nakita nato sa television ganina alas 4 ngadto alas 5. Kung gusto mo kopya ato, daw duula lang ko ninyo, no? Okay, nagaan mo na kopya kung pwede ulian ninyo parang di ra pud ko mahinay ka. O kung pangayoon ninyo. Pero kung uslan lang ninyo okay ra gyapon, pero iuli lang. Yeah, okay, para magamit po sa uban. Okay, no mga suking tigpaminaw. Ang atong mga Catholic website sama sa catholic.com ug ewtn.com ayaw ninyong kalimti. Gani daghan pa kayo mga Catholic websites igsuon dyan, pero di lang sa nato isulti tanan diri kay apike ang atong panahon. Pero mahibaw-an nila kung ilang maistorya ikaw ba personally or si Veritas ba kining ubos ninyong igsuon. Okay. Ug nya nga atong cellphone number diri, no, ay niyo kalimti, no, mao gihapon 0918-5497065. Ang atong telephone number 2126200 o ang atong email address veritas899@yahoo.com. Okay. Ato na yung tapuson pinagis pagbasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sini na lang inyong mga upus nga igsuon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas o John Lowen Lumanta, hangtod ug maapuhan sa mga oras ug istasyon. Happy Fiesta o kasaulugan sa lawas ug tugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.